ko. We're heading to Maitong, Sarangani. Bakasyon ko sa Samoa province. Samoa. Hello everybody. Nabindi rin na nga ang ilang Kuya Mark. Order may bulalo o kalderetang kambing. Guys, nako diri karon sa Mabay, naligo mi og dagat. Ay, 3 years na ko wala kaligo og dagat karon na po. So happy, nakabalik ko diri. Aliyang! Yang! Sila dito sa layo. Dua ka sila dito. Naligog dagat. Ligo na sa bomba. Ligo kita maiwagang pugod. Maiwagang bomba. Bomba. Poso. Poso. Sa maiwagang poso. Poso tayo. Ate, ilisanan gronig ka din na. Sa set na lang na imong kaliton kaka-apel. Thanks pa. Ang gamay din ibilis na daw. Ay, kanang anaan pa? Ginalilistan ko dahil na? Oo. Bilis na. Maros na yung sabihin na ba? Bilis na kasi yung pinito. Oo. Napalitan daw niya na. Ay, di mo na. Tao daw niya ron. Hi. Say hi to the guys. Hello guys. Hi guys. Hi guys! Yun na ba? Hi guys! Ano yung ingan? Pero Pangalan ng mama. pangalan ng mama ko sa Ha? Apit ka na tumba? Ha? Apit ka na tumba? Ikaw? Bagan kay bata diri. Akong ate, naglutog sinalang manok. Hello! We're cooking native tinolang manok. nagpakusog yan ang pinal pagliko na tumba. Tumba? Namalit mi og tinolang manok. Ay, tinolang manok. Native na manok. Sama sila kaya wala na may buhi si mama sa native na manok. Vlog! Vlog na ako. Nag-vlog ng puma.
Sa YouTube, gina-upload na ko sa YouTube. Kita ka sa akong mga video sa YouTube yung? Wala. Wala? In our crayons box. Put the crayon to paper and paint a princess dress. No, It no, looks ayaw so balong, no pretty, balong. don't you think? Don't you love the color violet? It's just one of the colors in our crayons box. Guys, daghan ka bulak na pumawa diri. Ay, wapo kaayo ang hanging plant. Napa diri guys. Ay, di makita daghan ko siya bulak. Ako mama. Ngit-ngit. Hello guys, nakahawa na dahil sa kuan. Nakahawa na min sa mais. Gani, bago lang kumata. Tulog ko sa biyahe. Nami karon sa Jansan. Matulong mi o pulumulok. And then, paabot na mo pulumulok nami antoon na nami sugaton dito. Ato may malapatan. So, kusog ganing dito. Diri, nagdito na ko. Oh? Dito? Hello guys. Nanapod nami diri karon sa malapatan. Bigo mi og dagat. Sila dito nangaligo na. Nasa wallet. Ay, support mo na. Sakit sa kamot. Ano lepat? Ang babo! Uy! Are, oh! Are, ay! Saging! Are Sakit sa kamot. Guys, pauli na mi. Uli na mi. Tugnaw ka ni? Tugnaw ka? Uli na mi. Diri ka sa gawas ni? Pag ano ko ba ni kay tugnaw? Ay, saka siya ya.
Di batag ta ning labunon mo pa hation ninyo. Dagan mo na. Ayaw, mabalik ni. Pero okay. Ay, dito lang ko. Oh, anak kay po na. Ano mi? Ano yung samang kuan? Samang Sa among kalamong kamalunggayan. ano yung samang Gitog na ang bata. Baba na. Saging daghan kayo. Hinatag. Hinatag saan sa ni Munti naghatag te? niya. Sa igsoon ni mo? Igsoon ni ate ito. Hello guys. Na ako'y kauban karon bata. Si Pane og si Gino. Na Gino. Adi ko ay malok na. Nako sa pulumulok karon. Dili nga natulog sa ilaha. Kauban ako si Guapa Pani. Adi na ako trip. Si Gino. Taba ching-ching. Ako kay lawas. Ako lawas. Ngit na. Ngit-ngit man, guys. Ngit man guys. Natulog na kami, guys. Oh, tulog na kami. Ano, wala pa man mo na nga tulog. Nga naman. Ano pa? Oh. Asa man tagikan kanina? Sa Sa? swimming pool. Ay, sa Dagat? dagat. Kabalo na kamag unsa? Kabalo na kamag? Floating. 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 Si Kuya Gino nimo? Wala. Unlod. Unlod si Kuya Gino. Di kabalo maglangoy. Ay, smile. Istorya. And Istorya na. Nasa balay, aran to. May gamit. Dami kulat balay. Yatang sanggan. Eh, sa galon mo no, buhin kayo. Guys, kami karon diri sa barangay Pulo. South Cotabato. Ito na ni... Oh! Asan ni Clyde? Barangay Pulo, South Cotabato. Picture ta duha? Ah! Dili, kitang duha. Picture ta duha ba?
Hello guys. Nanami Davao. Pwede ba mo kung mauna sige? Asa ito ka? Davao Clark? Torel. Turil. Nanami kare sa Turil. Bago lang po kumata. Matulog po. Dali lang atong biyahe, no? Wala ka abot 4 hours. Abot pa hours ay. Wala. Bata. Nawa. Unsa? Let's do sing. Alas 12 o alas 3 3 pa. hours na may nabiyay pa tukuan. Yung pinakapas-pas kay 2 hours. 4 hours yun Kaon ko. pa man dito kuan. Tama sakto naman 12, 1, 2, 3, 4. Ay, di manguta pa sa ka pa dalaw po. Nga nagkaon pa kita 3 oras. Pero man, nagkita ka minuto dito ni kaon.